Libuan sab ka mga supporter ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang nagtapok sa managlahing lugar sa Mindanao aron magpahigayon og peace rally. Kini human giaresto sa otoridad ang kanhi pangulo kagahapon. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa aerial video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang kadaghan sa tawo kinsa supporters ni kanhi President Rodrigo Roa Duterte nga misalmot sa gipaygayong peace rally sa City Plaza sa Cotabato City pasado alas 8 kagabi. Apan una niini ang maong aktibidad gisugdan sa usa ka unity walk gikan sa Parang Road to Magallanes Road hangtod sa City Plaza. Gibana-bana ang gisalmutan kini sa 4,000 ka mga supporter nga nagpakita sa ilang suporta alang sa kanhi pangulo kinsa giaresto sa otoridad gumikan sa arrest warrant kalabot crimes against humanity sa International Criminal Court sa The Hague sa Netherlands. Gani isip pagpakita sab sa uban sa ilang kasubo, dunay pipila kanila ang nagsunog pa og mga hulagway nga posibleng may kalabutan sa kasamtangang administrasyon. Sumala sa Cotabato City Police, giorganisa matud pa ang maong peace rally sa Cotabato City Vloggers ug ubang community members. Busa, nagpaugot gayon sila og seguridad sa maong lugar. Biglaan lang po ito, nag-umpisa yung rally. After Tarawi po, yung breaking of fasting. Sa General Santos City, gatusan sab ang mitambong alang sa gipahigayong prayer rally isip suporta kang kanhi Presidente Duterte. Sagad kanila, nagsuot og itom nga sinina samtang naggunit og karatulang "We stand firm with FPRRD." Ito ang boses ng Pilipino. Ito ang nasa loob ng mga puso ng mga Pilipino na galit sa ginagawa ng administrasyon ito. Atol sa maong prayer rally, doon sa gikan sa tribong Blaan ang nagpaambit sa ilang suporta. That I will pray for you. Laban lang ka. Kaya namin din ang kanila. I love you so much from the Lumad Jensen. Gatusan sab ka mga supporter ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang nagtapok sa Gaston Park sa Cagayan de Oro City pasado alas 5 sa hapon adlawng Martes. Matud ni Councilor Girly Balaba, gibabaga nila ang daw unlawful arrest nga gihimo batok sa kanhi pangulo. Ngano man ni daog man siya kay kita ituo sa iyahang plataporma honest war on drugs. Ngano karon inyo man gibali naman hinuon ang storya. Pipila ka mga Cagayanon sab ang nagpakita silang suporta atol sa panagtapok. Kay murag dili gyud mi kauyon sa ilang gibuhat karon sa ato ang ex-president. Murag lahi na jud, murag unsa na ni Marshall Luna ni? Grabe kasakit ang gibuhat ni Marcos. Dapat lumayas na siya. Kay si Duterte marami na dagang kayong nahimo diyan sa tibok Pilipinas. Dili lang isa og duha. Dili ko maihap ang kaayuhan na gibuhat niya sa tibok Pilipinas. Dapat na lumayas na mga Marcos. Ang mga Marcos na yan mapamilya. Doon na say candlelighting nga gihimo. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.